and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nakakita gigayon ang duha, si Millie ug Michael. Nagtagbo sila didto sa luyo sa gym. Gipabati nila sa usag-usa ang katim-os sa ilang pagminahalay. Hinaot lang nga wala ay nagpaluyo nga nung babagatan ni mama mo. Nagduda na bagay ko na ng rapi sa monte. Nangita siya paaging madoon siya kang tita Loring. Tugod ni mo, ug mas gusto siya kang rapi kay nako. Dili ba, Emily? Dili ba? Bisag pila ka Rafi ang magustuhan ni Mama, promise. Dili ko mausap, Mike. I love you so much. Ikaw lang ako kalipay, Emily. Ikaw ug ikaw ra. Grabe naman po it. Ako na cute. Si Mama di ay nimo. Uban nimong kapanay, imong cousins. Sama ba yata? Daon liwan unta. Bugtong alak. May ka, pinangga ka mama mo. So kung napagkasal diha, nga niyo ikaw di ay. Mike, nga naman. May problema mo si Mama nimo? Kung mo na managsama ta, ibaw ka na sa kong problema. Bituin na mo ni Mama. Ang imong problema, ang mama mo. Ako ang hinungdan. Pagbahin sa pagmahal sa usa ka kanan nga to silang anak. Pagmahay sa usa ka inahan silang anak. Nakita ug nasabtan ko ang pagpangka o pagmahal ni mama mo diha nimo. Dahil sa pagbahin din. Ngano lagi? Sultihi ko, unsay problema nimo kang mama mo? May, kahilakon ka. Bugat ang imong problema kang mama mo, sultihi ko. Ikinalay ka sulti ko din mo. Emily, tumuha ka siya kung kinabuhi. Pagkatamisyon kong mamatay. Uy, drama kay ka. Tigtan-awan kag telenovela, no? Hala, Mike, taod-taod naman ta din Ato na ta. Tingalig na aron si Mama. Naniid na sab nako. Mura ba giingon niya ganina. Madili sa gustong makasakop siya nato din Ato na ko, ha? Oh, tuod. May klase sab ko, 1 o'clock. Dali sa oras. Sagdi lang, Gwed. Magkita na maghihapon ta ba? Bahala ko kuya cellphone basta kay magkita ta. Naku di hatag ang cellphone nimo. Palit lang kung bagong SIM. Unsa? Ganito, kuhaan ko ni sa kong simpak ha. Tagu-igod niya dili makita ni mama mo. Sure ka? Unsa may gamiton nimo pag-contact nako o sa imong mga amigo? Pang-contact dito sa inyo. Kawas pasad mahal man imong cellphone, Mike. Makapalit pa ko. Oo, taguy ha. Ang pingin dalikit lang niya pagpalit og simpak. Salamat, Michael. Taguan ko nig maayo. Nahigay ro ta pag-contact sa usag-usa kung naa ka sa inyo. Tiksanay lang ta, aron dili makasabot si mama mo o i-silent lang, okay? Yes, sir. Aping rin ay. I love you. Love you, mo. Sige na, tanan na. Muna ko klakaw, ha? Bye. Bye, amping. Angay ko kasi sultihan sa tinuan. Nga anak ko sa usa ka rapist. Pero kinsa man kanila ang matumbok na akong amahan. Matod pa ni Mama Estela, dili kay usa, duha o tulo ka tawo ang nag-rape niya. Kinsa ang matumbok ko ng muya kong amahan. Sa laing bahin, sa gisulti ni Mama nako, bahin sa mga panghitabo siyang kinabuhi. Ug siya kasilang nga ako minahimong pungas ng pagkademonyo. Dili ko siya mapasol. Nga nagbatod og kayugot ug kasilang ug diri ihanok nako. I'm sorry, Ma. Ako'y nasubo kaayo sa bidangat nimo. Ug kuli na tigaling mahibaw-an kung kinsa man ang mga kriminal. Naluoy ko ni mo, Ma. Was, Mama. Wa tingali siya mahinayon og hapit din May nuoy na. Moderate na lang ko sa classroom. May kanik kay may dakong bisket. Bawas ka gutom. Apiki na kung mukaon pa ko sa kantin. Mao nang ilang bal, Kim. Believe ba na ko ni Murag eh? Murag mo tuon ako da. Nga tinadaan na yung ang love di mo ni Emily Garrido. Katultuloy yung kagad nigod. Squatters area man din Parehas po sa among dapit. Mas dugo lang mga bahay dito sa inyo, Kim. Medyo lahira din sa ila. Tanawa. Limpyo ba yung palibot? Oo, bitaw no? Pero, isgutan ng bahay ni Murag ba? Ikaw ba?
Tinud-anan ba dyan ang imong love anang bayana? Tingali, Kim. Nahagit lang kog maayo ni Emily. Siya rawi babae nga idlas kayo nako. Usa tingali na sinungdan. Mao siguro. Sige na. Naog na. Ug ikay daan ang gipalit ko para niya. Dali na. Kadit lang, Rafa. Tanawa ko nang maayo akong Naomi. Ang dapit sa may mata na ko ba, nawa na ba yun itong agi siyang kauras? Kanang ubos akong mata ba? Tanawa no? Wa na lagi. Napanas na. Ay, sus, kailar ba yun na siya na ako? Kaya isugop niya ko nimo pagduol niya dito sa eskwelahan nila. Katong giilad na ko siya ba nga, naghuwat niyang uyab sa gawas, katugong gimanduan sa kunin mo, kato ba? O lagi, Kim. Pero wa siya kaila ni mo. Wa siya kaila dihang gilabni siya. Kay nagtap-tap ka man sa naong ni mo. Di ba? Bitaw bay, pasiguro nga, dili ka mabulyason ni Gayuna. Pabili ng una ko din ha. Kuyawan ko, makaila siya sa akong naong. Sa kabansultihan, Kim? Hindi ka na mailhan. Sporting good kay ka. Ang ngayon, kay kas akong t-shirt ug sunglasses. Tuulan ako, ha? Aron madali. Dili na siya makaila nimo. Rich ka na kay dating sa imong barok. So, tana. Ikay daan ng chocolates. Ako sa buwak. Oh, yun na ra. Kanang nanaog sa auto. Si kuan man di ay na. Si Rafi. Ni amaning bataa. Og may kuyog siya nga batanon sad nga lalaki. May daang buwak. Pulos puti ang kolor sa buwak. Niya na sila paingon din eh. Ma, maglaban ako sa kong uniform aron mauga dayon. Anak, ayaw unag ang og panglaba. Tanawa dire, dali. Oh. Si Rafi sa monte. Nay, tanawa. Kanindot sa gidaang buwak day oh. Og may kauban siya. Ma, kinahanglang manglabagit ko. Pila ko nakabuk akong uniform. Nya mangutaw pa ko. Nak, ako na lang anak. Pag-ilis dito, be. Oh, ako man ang duster ang gisulob ni mo. Pag-ilis, oy, mauwaw ta nga mo atubang sa mga ingon anak. Pastilan, may gisi ra ba nas lubot, oh. Nag-shorts, magod ko, ma. Ay, pag-ilis lang lagi. Maikog ta, oy. Sige na. Patuo ba? Ikaw lay atubang, ma. Gusto man kaniya. Doon na sila, ha? Ayaw kong pakauwaw, eh. Sige na, pag-ilis na. Mayong adlaw, ma'am. Maing adlaw sad, Rafi. Dayon mo. Bay, adto lang ko sa auto ha. Bantayan ko to. Way manghilabot anak dong. Ay kabalaka. Dali, dayon mo. Si Emily, ma'am. Nasa kwarto. Lingkod mo, pahibawon ako siya, ha? Day, Emily, may bisita ka, anak. Di si Rafi. Bay, Emily! ako mo di tingnan kayo ang inahano. Masabot nga, kauyon ako. Mo nang hilom na. Og paaboton ta si Emily. Nga nung mo manggihapon na imong gisulob. Nagdastil manggihapon ka. Mama, sad, uy, bag-o manggod ni. Ang gipayat may nako pag-birthday ni mo. Kini na Ay, lang. dili ko, oy. Papadlong man ka, oy. Ug mo ato kag gawas, mag-short kag mo bo. Unya karon nga may bisita ka. Nagduster ka lang, ako pagyad. Magawas ta ko, ma. Entertainon ako si Rafi. Hi, Emily. Good morning. Good morning. Nasuray lagi ka. May kauban sad ka? Si Kim. Close friend ako. Good morning, Emily. Gidaadyo kong Rafi kay mauwaw ko na sa nimo. Og siya rin manhi. Uy. Salamat. Flowers for you, Emily. Thank you. Magandang ko pabugnaw ninyo. Emilia, timan na imong mabisita. Brad, wait lang ko nimo sa car ha. Mag-music lang ko. Take your time. Sige, Brad. Dong, ayaw na pagkanaog. Nag-anda pa ko sa inyong snacks. Pabugnaw. Ma'am, salamat na lang ha. Sige Brad, sa car lang ko. Gawas ang artist. Ang maway. Rafi, may kisulti ka?
Aha? Awa. Nalipay ko nga naabtan tagig ka din sa inyo og may atubang ka na ko. Salamat, Emily. Nakagusto ka sa flowers? All white na. Meaning, purity. Oh, mao ba? Purity ang meaning sa white flowers? Oh. Pure. Pure nga pagmahal ko nimo, Emily. Rafi, bisan og gilikayan ko na si Michael pero nahibaw ka nga boyfriend ko siya, dili pa? Boyfriend pa lang. Ug dili ko mo surrender. Hangtod dawaton ko nimo, Emily. I love you. Sorry, Rafi. Priority pa na ako akong pagtuon. Tungod og alang ni Mama gilikayan ko si Michael sa maog yapong katarungan. Tapuson ko nang akong pagtuon. Sorry ha. Ug please, ayaw na paghago pagregalo og mga buwak ingon man chocolates. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!